Morning guys, nagmerkado nga mamalik ng pansitay. Sana sa mga pinagmanok. Naikal wa. Pila kilo te, manok? 2.20 ang kilo. 20 kilo. Lagi na may sakit. Ano eh? Ano ko? Pila. 27, 1.490 grams. 20. Ano sa manok? 782. Nagmanok is. Balik may daw kabuk manok. Balik na may manok para hinalang o adobong gamay. Char. Ano na naman, palipay ba? Ano na naman guys, parisa na tagkuan. Luto. Para na pan miss kuan, gulayan nga mapalit ko pansiton. Lamat ka dus naghatag upang pansitay. Sobra-sobra na rin pang pansit eh. Lamat ka ado. Naghang partner. Ngayon sa, murag astronaut no? Wala yun, murag nagadod si Zagkuan. Kalang nahi, isa nga na. Katamig bihunong bi. Birthday ni Dja. Tagpilag kilo. Ay guys, na bihon. Ah, panangingan na si Dja. Ngato guys, isa ka kilo. Isa pod ka dari. Kanton kay mo na pang sagol si Dja. Okay. Okay. Kanara? Pila tanan? Nay mo repolyo. Ano yung repolyo? Ah. Repolyo. Kaysa mukha tag repolyo be. Repolyo pa. Repolyo. Okay. Dara repolyo guys. Dara nung. 5. Sa pila? 100 pa. 135. Okay. Napa palit sa tadarig dugang og kuan, guys. Carrots. Ayo. Palit ako carrots debe. Mig carrots guys. Carrots og ito taman utos bahay. Ha? Ito tani utos bahay yun. Ha? Atarap ko. Ngayon nira pa? Ngayon pila? Pila ka buo carrots? Duha? Oh, di ka na. Papili. Hari pud sili. Nahilaw-hilaw. Saan man puro naman nga po ah. Puro naman ni hinog. Di wa naman hilaw. Naghilaw guys na nga. Kani. Okay. Pila ka buok? Sibuyas? Pila ng kilo sibuyas day? 180. Is namili ko sibuyas. Mago na lang. Ang nga. Okay. Ahos pod. Pila? Duha ka buok. Duha ka bulang nga ahos. Char. Hindi nang ano man pa. Ngita tag gwapa-gwapa. Pare, kana na day. Kena na pa? Ang pansitay guys. 125 tanan. Okay. Thank you. Luy ah? Apo na day luy ah. Palit-palit.
Asa mi. Kapalit na mig pang kansitay. Kapalit pa mig bangus di ay kuno. Kaya mo asig ba? Na kamatis pud. May kamatis. Na, may kamatis o pa maning dari ninda gulay. O pa dari ano? Pang ninda gulay. Kita sa may dari bangus. Kilos bangus te. Pila? 260. 260 lang ko ito siya. Pili. Dua ka buok pa. Dua ka buok pa. Okay. 234. Palit. Nakapalit na mig bangus, dua ka buok, madyo na mi butangan og kamatis na isugbar, lamian na ni. Uy, ag kuan kanang insayngan na nang ag kanang na ay kamatis. Patay kamatis. Uy, arag sili. Daway kamatis. Kami dito may kamatis. Sorry. Sorry. Ana kaya mo pinalit ko. Salamat ka dos ning hatag na pang birthday hay. Wa ko nag-expect nga na ning na ko ihanda rong birthday. A few moments later. Nang manamig pangluto, guys. Jawan ako ka video kay nag-charge ko cellphone. Kaya man nilutong Gabriel di sinugba. Sinugbang bangus. Madyo na naman niya tas liag suka. Dada pud. Sa guys ang panahon. Manlutong Gabriel ni tanan. Ako ka video kay nag-charge man Miss Mercado gang cellphone. Guys manlutong Gabriel. Oh, dazon. Ay adobo. Ay sakto jud. Dai magwang sa udap sa nganda niya. Kani. Kanang naay. Muni dinuguan. Di kanang. Seringa na hi. Oh, te. Sagdira sus. Naron di ay pansit. Unsa dai kuan. Dai pizza o cake. Kini ya. Ano mana? Sus. Dala maghukad na kay mga ano ta? Dala las ati. Ala, rabe dang keke, ako. Hindi ra gyud. Kasi na balikan mas okay. Dala para mi dala mga ala ta ninjo. Dapat din sa birthday ba? Siyempre, karon paday ka. Karon paday ka. Ha. Dala mayo. Kam sila nay. Padaw na. Ay mo rin Gwen. Ika 32 na hinalang. Ika. A few moments later. Karon sa part na ang kanila kay usa alang sa pag-celebrate sa birthday sa among igsuon nga si Queen na ika 32 years old na karon Lord God. Krasahi pa sa jagdugang ginabuhi og maadjong panglawas ug maadjong pangunahuna o dugangi pagbubuo og panalangin sa ihang pamilya Lord. Nga sila makasugakod sa pangadlaw-adlaw nga challenges dani sa kalibutan. Og daghang salamat kadto Ginoo sa mga pagkaon karon nga mga sawhan nga pati maghatag og kabastog og mahimsog sa among panglawas ug daghang salamat sa mga tawo nga tabang og nagmahal kining kanang giampo gipasalamatan sa ngalan ni Hesus natong Ginoo. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Okay, blow your candle and say a prayer. Wish. Wish ako. Yay! Happy birthday! Okay. Dali na mo. Salamat ra sa mga naghatag gani. Daghan ka jung salamat sa mga naghatag gani mga pagkaon. Ilan ning mga gipang kuan sponsor daghan ka jung salamat. Hilak dito. Sila. Hinahilak kay Supported na sila kaadto. Salamat din jo guys. Salamat ka dito te. Dito ka nang brush out tanang listen nga gi-share. Thank you kaadto. Dali na mo. Sige na mga ana. Dali na. Kumpate. Dali na. Kina. Dali na mo. Nay. Ara mo sila sa nay. Medyo ka na. Asa man nay utang. Ha? Dali na mo.
Hala, ganun o kog gahang anak, kagkikik man ni tao isang giganahan. Kaysa di kita sang mana day ha. Kaysa di kita sa picture. Manok mani. Okay ra na. Man sa mantika ang kayo man na magkuan niya Panak mantika. kungkuan. Si Temi. Di, dali na. Broiler na tanang manok. Dali na mo. Adobo next. Kuya, dali na mo kuya. Ti, dara ti. Kombatin. Kombati dai. Aduh, oh, diha mo man hizak adres. Na. Adres dali na mo nay. Dali. Hanap ka na dal. Ah, basta tay. Adi ko anti kanang sayngana atong broiler. Oh, pinalit lagi. Ako kikik win kay Da, nagdali. di ah, pikiri. Salamat. Salamat. Ala ka na mo day ka, pagukan na mo ka. Hi guys. Doy. Dugang inapur. Dugang iba. Grabe ra lamang gamajagi. Uha, dugang ida to ka. Daghan bitaw. Andiyan ako yun. Kaya dugang lang purot lagi dati man ni. Adyo ka. Dali na. Hoy, dali na mo, pangano mo. Alas na diri. Aw, nay. Makambal ba? Dere maijaan. Why pambilin? Na, Yan. Bawo mura. ka ng mga bata. Picture ta ko sa good. Taos ko na na to. Kana dari. Smile. Dugang dari ya. Ngombat tete. Ha? Dali na pangalan ba pangalan mo? Ako din. Kin, dali na kin. Ako din. Dali na. Unsa na na? Unsa na? Lingkod. Para ba may lingkuranan dani kay hilig mig mangibarud. Hilig man mig barud-barud dani. Ji, dali na ji. Ko na. Enak ya. Alas mo na malingkuran. Kombati day. Tah, grabe po mangiliyaga. Uy, ka-cute. Kazo. Smile day, smile day. Dali ato bang day. Yat. Arang akik lagi ti ganiha dito sa merkado isa nang abrihan. Wala, Iliya nakabulingit na. Mura nag-iring. Bahala basta kay. Na koy mga bisita guys di ang mga buutan kadto ng mga kuan ulitaw daris karangi, mga single para ba niyo pa mga uyab. Kisay available diha jada pa mga daga di aduh ka buok sus nga mga da. Huy, yuyu. Nay, dugang dato nay. Dugang ida to ba? So yan pag umangkan guys di atos luway, sidsi. Makita mo na sa pag luway mo na yung pag umangkan litaw na atong kabaw. Dapat litaw na pud ning hang kuan. Para pa rin pag umangkas ing mag-agawan. Oo, yan no. Dara ka kusinero orang kapuha ka zo. Salamat pa. Nanta rin zo. Tanggas baba. Diri to gani ha. Tagay sa tubig si Inday si. Hindi. Grabe kikik naman ansa na ni. Wala na forma. Is Iliya gagi. Insa naman na nang wa nang mga puwa. Ang mga suwat tari wa na isa nang ipang kuan iris. Nang ipang hungit. Insa naman ning si Mood wala na makag-iring. Bi tanaw bi. Bi tanaw ba? Uy, sus Ginoo ko mura nag-iring. No, water. Mag-eat na tagluto. Ha? Law na luto. Di ah. Plato ayo Nanonood ng titon. Plato. Kamot. Nanonood. Salamat. Day, pangalan mo day. Daaw. Open. Ingat sa dag. Open pa na. Nade, ko na. Mingaw. Ganun day. Saan sa ko sa favorite kanina? Get up. Kaya grabe. Uy,
Salini po katong ko. Pamili. Wala namin gari. Wala na dyan. Yung panana be. Mana? Balik mo yun. Wala, auxiliar. Kampus mo day upon. Naman siya. Asa man? Naraguan nakakaon ko nos cake nga samantalang ang nakaapa man na nakaang hiwa. Ang nakakazo mo mun saman mas tanghatag na. Wow. Salamat ka Jun ninyo te sa inyong gihatag nga blessings. Lipay ka mga chikiting, lipay padarig ang mga silingan. Tao na celebrate miss ang birthday sang adlaw na tawhan. Si Leia jud ganihada ni mo'y nagkuan, naka karaw-karaw isa sanggi. Panguha da rin ka mga naka suwat nga liter. Ang gud ka garaon ni amang bebe palangga. Bebe palangga. Ang bebe palangga ni mama. No, eat ikaw be. Wow, ganan jud sila chocolate. Chocolate flavor. Wow. Yummy? Oh, yummy. Chok, nag-abag kagwang. Lami be? Wow, lami. Uy. A few moments later. Guys, una sa tanan, pasalamat ko sa kahitasan. Kaya dyan na pag kong gitagaan, og laing katuigan na ni kalibutan na nga, makauban panhagang tibok pamilya. Salamat ka, Lord, kay mo kong gitagaan pa dyan. Laing katuigan din nga ma-enjoy panhagauban nagang mga anak. Ang tibok pamilya. Ansa sa ning hatag na upang birthday hay te salamat sa gaadyo aso kung magdahom na ako pang birthday. Kay nagtinipid lagi in taon may kinami gi atubang. Arang gadyan hang lipadza. O kung magdahom mga naday ko'y pang pansitay. Labaw pas pansit. Salamat sa gaadyo te. Grabe gadyan hang lipadza. Thank you kaadyo. The more blessings pa mo abot sa imong pamilya te. Sa ginunay mantigo mo bawas ninyo sa inyong kaadyo na diri namo. Salamat sa kaadyo. Ang gadzig kadaghang salamat. Ang gadzig kabuutan. Ang gadzig ka mga manggiluluyon sila. Kamu. Daghan sa kaadyo salamat ninyo te. Manginahit ko nga daghan pang blessing nga maubot sa inyong tibok pamilya te. Daghan mo kanon na yung madugbang lawas sa Ginoo. Daghan pa po ng matabangan. Salamat sa kaadyo te. Ang gadzig kabuutan. Sabaw na dito kinsa ka nung nitulinsyon na kay ang Ginoo naman nakakita mas tanan natang gibuhat na ning kalibutan na ano malipay jud ang Ginoo nga kita mo share ta sa itong mga blessings na dako na nakadung kalipay kay labi na agi katagan tag blessings nga arang gajud kadto ka kuan arang gajud lipadza da isa na ko dana labi gajud hang lipadza ti magdahom na nalipay man paghang dali sa mga deuk mo na nalipay pag maadyo labi naghang mga anak ang pamilya nalipay pud makita ra ni Jordan sa video kita mo sa video na sinsya na mo kamuro magkugihangak hubak siguro ko basta Ginoo na mantigo sa tanan-tanan medyo kaadyo medyo hubak guys basta Ginoo na mantigo sa tanan medyo kaadyo guys sa labi na sa di mag-skip sa mga ads na mo diha daghan gajud salamat nagajud na kadto katabang na magbukon kay bawo magajud mo kun say magiatubang rong problema tabangin naman min Diyos pa na agis di pag-skip sa ads kay dako na dagna kadto tabang namo sa guys moro na hang video karon salamat kaadyo salamat jud sa tanan-tanan salamat jud sa tanang ning great na house ang adlaw na tawhan arang gazan hang lipadza kung magdahom guys na maabot pa ko 32 kanila laging taong nagantay pamatiis kalawasan salamat kaadyo guys damara na ang video karong adlaw ang mahinaot ko nga naamo kanunay sa madjong panglawas naamping mo kanunay God bless nindong tanan ja min jud adaw jud mininjo abidai guys salamat jud kaadyo malipay jud kung daghay mo tan-aw sa mga video jadi skip pag ads basta arang gadyan hang lipadza makaibaw ra mo puhon kay Luis Ginoo pagtugot ni ja ibo na mo asay padung na mga kanigihimo din na hang arakan siya ning kuana guys ano magkugimi kada adlaw sang mga anak arong makakuan jud mi puhon kay bawo na jud mo
Nakita ram po ninyo punpun, agbunga daning tanan. Pinagis din sa pag-skip guys. Arang nagadin akado kadakig kuan na tabang. Pinagis din sa pag-skip sa mga ads na arang gadin namias pamati inig ka kita na hinig ka. Another adlaw arang nagadin na lipad anay nadugang. Di mapuri ko tali nga kanang at least ng tulin. Di ingin napinding siya. Naghandag-handag ka dong salamat ninyo. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay tanan guys. Sa marato guys. Bye.